Nak, okay ra ka? Magutom na kayo, mawala tay pagkaon ma. Mao ganing naata diri no. Kay wa na tay konsuma sa balay. Mawala tay snack, mainit naman kayo maoy. Dito ta sa unahan ta, mangita ta. Bingka! Mais! Uy, nay na maligyag bingka. Sakto, gigutom jud ko. Bingka! Mais! Mais! Bingka! Ma, tay pagkaon diha ma. Nak, nasa unahan, nay bingka. Tara nak, liputo na to. Nak, tanga amang kay ka. Ma, tabang ma. Bangon dia ba, bangon. Lagi ma. Wa man day tao diri ah. Mangihi sa kubi. Nak, pagbantay ha, kanilakaw na ang namaligyag bingka. Tara ma, lami mo ka og bingka ba? Tara, hinahinay ra, ayaw pagtinanga ha. Sige ma. Nak, builo og kaon. Sige ma, kay gutom na kayo ma. Ma, umik ka ma. Nak, bulog kaon, bulog. Ma, tumig ma, tumig. Nak, naunsa man ka? Ma, tumig ma. Wala man tayo tubig diri. Ma, mamatay ko ani ma. Puti ka may asam na kung bingka diri. Ikaw at to sa mga kamahak ba? Bantay lang jud ni ron. Ya, pwede mga tubig ya. Bisa gamay lang jud ya tubig ya. Oh, naon sa mo? Nangaon mo way tubig? Oh, naro. Laot ya. Nananak. Nak, dali ah, ginom, dali ah. Karon mo mga hangula mo. Nak, unsa man, okay na ka? Ma, okay naman siguro ko ma. Nak, naunsa man ka nak? Nak, naunsa man ka nak? Mao na igaban ninyo. Kawatan kay mo.